and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Dili pa ta makabiya din eh. Ngano kap? Wa pa makit si Wena. Unsa? Ha? Mao ka rin tinuod, Jay. Mikalit siya sa pagdagan nga wa gyud mabantay. An, dili mo ba makita hain karon magtago si Wena? Mao na ilisod, Jay. Mukalit ra magud pagpatimaw sa huna-huna ang talan-awon. Bahuway lang una mo din eh. Kay mutabang ko sa pagpangita kang Wena. Pero ang iyang amahan kap, samdan siya, tingalig bahutdan siya og dugo. Delikado ang kahimtang sa amahan ni Wena Kap. Atuon ko ang team leader. Sultihi lang kap, nga dunay muda sa papa ni Wena. Pero doon na siya magpabilin din niya aron, mo'y mangita ni Wena. Sige Anastasia. Ako ka nang buhaton. Hain ka na si Wena. Kadali siya ng nawa. Unsa na kay gibati karon sa akong inahan. Nga naman, wa siya masayod nga kauban ka karon sa mga pulis. Wa ko siya pahipaw kinahadlo kong muupan siya. Si Mama Sab ka ha? Ako ra ba'y pasangin lang ni mama ni mo, nga mo'y midagit ni mo. Unsa? Kung ikaw ay mudakit na ko, dako kay kong sugot. Kau cute. Lagi, Nagahimo pa jud kag komedya diada bisag pait kini atong kahimtang. komedya god. Tinuod na yung ako gisultian. Pero, dili na ganing mistil dagiton ko nimo. Di ba, nanghagad man ko nimo nga magminyo na tanduha? Jay, dili nimo mabasol ang imong inahan tungod kay sobra kaniya kamahal. Ang sobra niyang pagpailawom ni Wina, may nakadukang sa ilusyon aron iya ko maangkon. Pero way makausab sa kong pagbati ni Moan. Mao day dayon kay mga agbay dayon ka. Tuod kay dili ako makatugot nga magkalagyo patang duha. Karon inig nato sa ato. Hangyo na ko sa mama nga iya ka nang dawaton magpakasalatang duha. Unsa? Wa pa gyud mahibalik si Anastasia. Himala! Unsay himala? Dako yung kay himala! Dakong milagro! Kay ngano man lagi? Kaya wala ko rin masang pitag hoy! Kahoy! Ay masuko ka man sa bayuta ka. Ay, ang! Kasi dili masuko! Doon nagkukuingan, Sharu, di ka makasangpit! Wa pa ba mahiulis Anastasia sa inyo? Huwa pa! Natagpaw ba itong pagngita sa mga anak? O sabi ko sorry mong madungog, ha? Ay dalang oy. Ay. Ay nakaintaon karon ang akong anak no. Buhi pa ka siya bayot. O sa imong feeling? Aw buhi pa. Pues, iba yung mga mong feeling. Mo itanong sa imong isip-isip, kasi dayan rin makaluwa sa imong anak. Period. Fanny, nakita ko ka mong duha sinang rusing. Giaway na sab ka? Da, wa ka ugpo. Nga naman. Ako pa rin sa gisultihan. Isil-sil na rin ako sa iyong utok. Ngawa pa may abot si Dayan. Kaya niiwan sa mga polis aron maluwas na iyong anak. Mayra! Ay, bisag pirmi niyang gibundak ang sagrado na kong pagkatao. Da, wala lang ako panamalinga, oy. Ang importante, dili na hoy ang iyang isang pitri na ako. Ay, Fanny, ikaw na lang masabot sa mga tao nga kuwang ukrado. Gani. Pero, Fan, hay kay maayo kun. Mubalik ta sa headquarter. Magunsam ta dito. Mga yung taog update sa ilang nakaw. Kay, sa tinud-an na ilang yun, Fanny, no? Nabalaka na bigay ko sa lakaw ni Dayan. Bisag nagampo na ta. Lagi! Ano, tawra mong good ta, Fan. Nga dili mapugan ang atong pagkatawanon ba? Bisag dako ang atong pagsalig sa tuwa sa langit. Pero dili ka nakalikayan, uy. More pa, Fanny. Dili kyut malikayan nga mahuna-huna nato si Dayan, dili ba? Buutan sa bugtong pagmangkuna, wey. Sige, Rol. Mamalik ta dito. Aron masayod ta, unsa na ilang lakaw. Basta ka kapaingon si Wina? Nabalakan ako sa kahimtang sa iyang amahan, Jay. Tingalig mahutdan siya og dugo. Utabang na ta pangita ni Wina. Tingalig magkabaiwasad ta. Bitaw sab,
Ay, inigbalik na to sa ato. Ako nang pahibaon si mama sa akong plano. Alang natong duha. Plano mo unsa? Magpagkasal na tang duha. Tinuod ka? Gisuway na ang atong duha kagugma dili ba? O, niya na si Kapitan. Oto, Jay. May balita na ba ka sila mahitungod kang Wena? Kap, nakita na si Wena? Wa yun makiti si Wena. Og, nakahukom na lang ang team leader sa mga pulis nga mubalik sa siyudad aron maatiman si Nulas Cobaredo. Kinahanglan nga makabalik kita sa syudad, Kap. Aron maatiman ang amahan ni Wena. Oh, pastila no. Dali ra di ay ang pagka-amnesia ni Wena no. Dako ang akong pagtuo. Pagkatong pagkatumpag sa haligi sa ilang bay, mo'y nakapaulit ni Wena. Ugwa na siya amnesia. Mao gyud, Anastasia. Oh, niya na mga pulis. Ingon man ang ahente sa PDEA. Ay, unsa to? Bay! Nganong imo may gikuha og litrato? Jay, ayaw siya hilabti. Reporter na siya. O, gikinahanglan na niya sa... gikinahanglan na siya sa mga ahente sa PDEA aron maklaro gyud ang ilang operasyon. Jay, ayaw ko dayon kasuko. Sir, sorry lang kaayo ha. Nakalitan lang si Jay. Sigurado gid nga malipay sinang Milay ini Fanny. Ning atong ibalita niya. Sigurado ginagkarol. Inayasab ni mo mulakaw eh. Unsa? Diya ba kani ha? Hapit na may kuta si ginuko ni mo diya ha? Kusog na pwede akong paglakaw. Nay, gusto na pang guna kong ipaybaw sa akong manghod ang mayong balita. Magkul kong tanaw niya, uy. Nga, magsigig pamahid sa mga mata. O niya, mo galit na kong taas. Ang liog sa pagsigig ni Nantaw. Inahan yun na sinang Milay. Ay, Pan, mamaway o natawi. Kapuya na binitong kalaki, uy. Wala ka diya. Wala ka. Puway diya imo. Kung mapahuay ka, mabiyaan ka yun ako. Ahak, pwede mo bayutak ka, uy. Gusto na akong madungog ni Milay ang balita. Kinsa marong nanawag, mura magibitin. Milay! Milay! Sigurado gid ha. Nga monipay ka ring amo ang rong ibalita nimo. Ni Anastasia. Ngano si Dayaan man dahil ang imong gipangita nang. Ang naman. Ang ako ragong anak may makalipay nako. Oo sa man, ni Anastasia. Nahibalik na ba siya? Wa pa Milay. Pero hapit na. Sayapit na! Siguro sa nakuha ng mga report, gikan sa headquarter. Ilan na gyud natultulan ang hideout sa amahan ni Wina. Og tuasab si Jay. Unya, si Anastasia! Tuasab! Ingon man ang kapitan. Dito di mo sa headquarters. Dito, Minang. Ay, kamo ba? Lakaw-lakaw lang yun mag-inyo, ha? Nga nugwa man ko ninyo pahibaw, Aron sa ingon makauban unta ko. Unsa ka man, oy, masukok nga man hinuon nga maayo nga naamong gibalita nimo karto. Inyo lagi unta kong gipauban. Ay, stilan, oy, Milay, gusto ko unta namong iuban. Ang amo lagi kabalakan nga tigalig. Dautang balita nga among masagap didto. Unsa na say mahitabo nimo? Bahala na lang gud unta to. Uy, sab nimo lay, oy. Unsa? Ang nga unta ka magpasalamat nga nakauna-una si Carol sa pagpagayog update sa headquarter. Unya, giuban ko. Ay, ikaw gyud karon. Ayaw na lang. Oo, ayaw na lang kung bahagi ng Milay. Da. Ang bugtong na to mahimo, maong pagpaabot sa ilang pagbalik din his ato. Kanus apa man? Ay, apurado ba mo eh? May ambulansya na silang gipada aron mahataga yung first aid si Nulas Cobaredo. Kay, naigo man sa TL. Nagsigi ko dugo ang samad din si TL. Oh, sunya, si Wina. Jay, asa ka man paingon? Ako gipangita si Wina Kap. Kinahanglang madagi dato si Wena. Madlo ka nga mangita na sab siya gubot. Pait ang iyang kahimtang kung makinusara lang siya, Jay. Asa man siya pagkaon, musamot ang iyang pag-wild. Diha, yung kumubilib ni Mugmayo, Anastasia. Bisag salbahis kayo si Wina pero naghuna-huna kapag ihapon sa iyong kahimtang. Ang parehas ni Wena, mo'y gikinahanglan kaayo nato Kap, aron mahibalik siya sa dan paingon sa katarong. An, Gipangayo ko na sa kahitasan, nga hatagan pa niya glaing higayon ang amahan ni Wena. Ako ganing gihangyo kung mahimo.
nga dili magdugay ang atong pagpaktas aron siya malibre. Hala, Ngano, Kap? nakita dayon nato ang Dan. Salamat sa Diyos. Daghang salamat. Gamahanan ka cute, Diyos ko. Oh, dali nyo! Dali nyo sa pagdaan sa barong sa ambulansya! Sige, dali! Oh, may ambulansya tuon nga naghuat na to. Unsay nahitabo ni Nulas Cobarino? Mahimo nga dautan ang mahitabo kaniya. No! Dili ka na mahimo! Nganong mila ka? Nganong nahinugon ka sa kinabuhi sa usa ka demonyo?